Gipahigaon kaganiha ang labing unang sesyon sa mga bagong milingkod sa konseho sa Dakbayan sa Talisay. Si Mayor Samsam Gulyas ang pinasidong dinapit sa mong inaugural session sa maong Dakbayan. Ari ang report. Kaganihang buntag gibuksan ang 7th Sangguniang Panglungsod Inaugural Session. Unom dayon ka mga resolution ang gipropose o giaprobahan at usab sa maong sesyon, maong pagdeklarar sa COMELEC pinaagi ni Attorney Gallardo Escobar sa mga napiling konsehal sa Dakbayan. Samtang ang Department of Interior and Local Government mipahinomdom sa duties and responsibilities sa Vice Mayor ug sa konseho. Gipahigayon dayon ni Mayor Samsam Gulyas ang pining sa Sangguniang Panglungsod PIN sa mga elected officials. Kaganiha mihangyo si Mayor Gulyas sa naglangkob sa konseho nga magtinabangay alang sa mga proyekto nga gustong ipatuman sa bagong administrasyon. Nunot niini, mipasalig ang konseho sa ilang suporta kang Gulyas. I need your help because these are new programs that I want to implement in the city of Talisay. First of all, my 8-point agenda would have to be education, environment, cleanliness, health and social services, tourism and culture, disaster preparedness, sports wellness, aftercare on the war on drugs, agriculture, and most importantly, an action-agad type of governance. Nya mo to akong gisulti niya right after sa iyang speech nga you have the support of the council. So dili man na nato mahimo karon kay na naman ang atong budget for 2019 ari na nato tan-awon sa budget sa 2020. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carrion, Balitang Bisda.